Uy, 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 uy! Nga, naa ka dinha. Ano, butang naa ka dinha. Isbog dyan, isbog. Ano ba sila kalimot ka? Asawa ko, ani. Niya nakalimot na lang sa kagunsa ko, ha? Oo, Nakalimot ka. asawa, asawa. Eh di, isbog Oh, isbog sa diha. ko. Ato ka dito, okay, dako to gawal. Dili Gitampo ko ko ka din na, ko dapit. Ako ba din rin magigdaan kada gabi eh. Isang taon siya. Eh, nagsali nagdakog lawas ba? Di ta kasukol. Dito ko oy. Sige, sa mong lalis. Ang lalis ang gid mo nga. Wala, gipun-an pa man nimo. Iangay ra man ta mo. Sakit na nabot sa bitaw mo nya magsige mo lalis lalis niya. Oy, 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 oy. Nganong naa man ka diha tagbuka ka? Sad. Ako man diri. Ano sige lalis ako man dira. Ako diri. Ako diri oy. Hawa, Eh, hawa, hawa, hawa diha. ano maglalis mo gid mo oy? Ako man diri Makahigda. ko. Nya asa ko nimo pigdaon? Makahigda ra man ta Problema tanan. na na nimo. Isbog be, isbog, isbog. Isbog, isbog. Unsa naman taon mo, oy? Unsay na unsa? Hala, oh, sige, ari na lang ko sa babo niya. Ari na lang ko. Oh, gusto ganahan mo. Di diha na ka kay ni anak ka higda niya ako diri niya si diri si kuan Saryo. Si Dambing isbog dito bing. Masod. Ano kay nagbiraha diha oy. Masod ra man ta tanan nga no. Tapad na. Kasa. Kamo ba? Kamo sige mo. Oo, asa mo? Ano gusto nga na lang kay di na ko masod kay puro kay mga tambok kay puro. Awa tambok puro tambok karon. Sao man ta na tabag nato gani magsige mong lalis. Wala na, oy. Unya na oy unsa imuha nga. Ari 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 ato bang ana ana. Kay Ayo na baba Dire. Ay asa man kasang? Nyang baba ako ubos para. Dili. Ikaw ba? Isbog ba? Mga higda mo nagtarong bi, mga higda ra man ta tanan. Dito mo tarong sa. Di ko katapad na lang, di ko kahikap sa iyang patitin. Ah, sige, ikaw din hadapit niya. Ako diri sa ubos. Ay, batias ano, oy. Tanawa lagi sus. Buan jud kay ni siya oh. Ako din hadaping bi. Ah, Higda Gusto jud din mo. ako. Higda na mo. Apuya na yan mga to. Higda lagi diya jisa lagi. Gana mo kumusikit niya sa iyang lawas ko kay ni init ba? Sus, ato sa ilaw Dili mo maghilom diha. Ay, Siya sagot. niya. Ano mo pangingana bang mga yabag? Higda na diya. Higda na diya sa. Wait, kasi nabot naman mo anong Wala mo sa kadila jisa. Unsa ang taon mo, oy? Jisa oy. Salig ba ang mga dagko mo mga lawas? Diya na paglingkod lang din ay kay. Higda. Na isbog dire kay sa man si Jisa di na masod. Oh, nas sa ano na amo ka diya. Naglagot ako ko ninyo. Yan. Higda na diya jisa matug na. Nangatog na kuno mo Sige, bi. sige. Di ta katog ninyo. Mamang no. Ay, lagi niya. Ako ba? Siya gawas dili ipagawas ni siya natug na pagawas na natug na ko mga bastos man mo, oy. Tug na lagi na siya lagi. Mga bastos sa ninyo, oy. Oh, yan. Ano diya sa gamatug ko diri. Magbantay ko diri. Magbantay. Tug mo kay ako ray bantay. Unsa man to? Tug na lagi Higda. na kang magbantay ko. Higda di, Bantay ka ha, bantay higda. ka. Ay! Sorry, love. Kay! Ayun, ayun sa mo paggunit-gunit kay magbantay rin ko diri. Ay paggunit-gunit di dambing baka magbantay ra ko diri. Diri man nila side di. Ano di ko magunit? Magbantay yung bawo. Yung ano yung mata kay magbantay ko. Saan naman tamo? Ay, Matuga ta, matuga ta. Kasi manghuong ka diha. Ha? Ay ganun mutabon man ka diha. Uy, Di man katog basta ko ang kay bugnaw. katug na lang gani din na gani kay nigmata nimo. Pagtarong ko Pagtarong ko na- Pwede na pagtarong ko ko na ginawa ito, sa Sang. saryo. Pagtarong di katug. Ayo, sa wala gani ko ning gunit. Ari na gani ba? Sa mukha ninyo. Ay, na. Ayaw lagi. Diha, uy. Oh, di ta katog ninyo yung kalakihan ninyo. Sige, lalit. Ano sa apo ta makatog ani? Higda tarong be, higda ka diha. Oh, higda diha. Ikaw sa higda dali dali. Higda, higda. Oh, higda dali. Oh. Tara man na oh. Oh. Oh, tanan. Unsa taon mo eh? A few moments later. One hour later. A few moments later. 5 hours later. A few moments later. Ah. Ang saman. Ah, kabuyan ang lawas. Kabuyan kong lawas. Hindi na kaya. Hindi na kaya lagi. Nga na lang, ugma. Ugma. Kapoy na kayo ko. Magbalik-balikan. Oh, sakit, sakit, sakit. Tomorrow. Ah. Rio. Rio, Oh. gilantan ka? Ay, nga nang laspad mo kay ka? Ah, bangun ako. Bangun ako, bangun ako. Unsa man ka? Unsa? Nahiloan ka? Ah. Ano ka sa Rio? Hindi, may style lah. Uy, mato na diha kay buntag na. Eh, schedule ta mo di magsilbi og kamong tulo may usa ka gabi eh. Kunan pa. Ay, oh, gisa Unsay mo sa kunan? Dali na hitabo niyo gabi eh. Paman ko. Mga ganing baliban ako nimo kay Mao na diya akong gibalibaran ko nimo nya. Nakaduha sa siya. Alangan og di ko mo. Dili maayo gyud, di gini maayo sa Rio. Sila imo ang gitagaan, ako wala. Schedule nimo unyang gabi eh, ikaw ra usa. Kining duha sunod ugma og sunod ugma pa gyud ha. Ay, dili Dili pwede, di mo. Obligasyon na nimo. Hoy, obligasyon na nako tinuod. Pero murag mobiyak og sayo na sa kalibutan kung magdungan mong tulo o sa kagabi eh. Gatugan Ano? ka kag tulo ka buok asawa. Sultan na nimo. Anong ning sugot man sad mo? Ha. Ikaw nga nang uyab ang kalamo. Og Nya na kay iyo ko di ni mahimo kung dili ko maka-score karon kay naka-score mo mo gabi eh. ay anya na lang gabi. Anya. Patyo na nimo, patyo na nimo. Murot na kong Di na dugo. mamatay, uy, di na Murot bag mo donate mo dugo nako, di ra ba? Ah, dili ay. Ayo, ayo. Ako gani ako. Ikaw na. Ako lang sa una. Mga silingan. Tabang mga silingan.